Nagatuo ba ka nining malas ug nining swerte? Amo ni atong pagatunan karon sa atong daily devotional. Welcome day dinhi sa Paglaom Online Ministry. Ako si Pastor John Encargues. O gusto na ko ipahibalo sa tanan nga everyday Monday to Saturday natay daily devotional og Tuesday, Thursday and Friday natay live 8 PM. Gusto na kong basahon sa inyo kining verse Ecclesiastes chapter 7 verse 14. In the day of prosperity, be joyful, but in the day of adversity, consider. Surely God has appointed the one as well as the other, so that man can find out nothing that will come after him. Ang Ginoo magapanalangin sa iyahang mga pulong. Hilig ba kag tuo-tuo nining malas o swerte? Kung dili maayong mahitabo sa imong kinabuhi, moingon ba kag gimalas kurunda? O kung maayo man mahitabo sa imong kinabuhi, moingon ka giswertihan ko karon no. Abi nimo kining malas o kining swerte tungod ni sa gitawag na to og chance or tsamba. Meaning to say nga natsambahan lang mo nang giswerte ka or natsambahan lang mo nang gimalas ka. Pero abi nimo opposite na sa gingon sa Bible nato. Ang tanang butang dili ni out of chance lang, dili ni tungod kay na-timingan or natsambahan lang yun. Tanang butang nga nahitabo sa imong kinabuhi maayo man or dili na ay maayo nga katuyuan ang Ginoo niya na nay purpose pasabot ana ang Ginoo di ay mo'y nagtugot niya na dili din na tsamba lang. For example, na dili maayong nahitabo sa imong kinabuhi, dili na tungod kay gimalas ka or natimingan or natsambahan, tungod na kay naagi mensahe ang Ginoo nimo. Mabasin na siya gusto nga makatuna nimo nga lesson pinagi sa mga pagsulay, mga kalisdanan. Gani isa sa mga dagko nga lesson nga makatuna nato pinagi man sa mga kalisdanan o mga pagsulay. Daghang mga tawo nga nibalik sa Ginoo tungod sa dagkong problema nga nahitabo sa ilahang kinabuhi. Ug usay pod maayo ang nahitabo sa imong kinabuhi, siguro gi-promote ka sa trabaho or nakagraduate imong anak, tungod na kay ang Ginoo ginagtugot niya na og dili na swerte no, dili na tsamba. Ang Ginoo mo'y naghatag nimo na maybe answered na sa imong prayer, nagpray ka kaniadto siguro o gitubag sa Ginoo imong prayer. So ayon nagtawag og swerte. Mayong swerte man gud murag walay Ginoo naglihok ba, murag na timingan lang ug insulto na siyang atubangan. Gani ang right term niya na is blessed ka. Gi-bless ka sa Ginoo, dili ka swerte. Kundi gi-bless ka sa Ginoo. So kung naay may maayo nga may tabo sa imong kinabuhi gani nga mga blessings, ayaw ingon nga swerte, hangad sa Ginoo ampo og pagpasalamat niya. Ilha og i-acknowledge siya nga si naghatag na ng tanang butang nimo. Gani kung imo nang tugutan, imo nang himuon, siya mudugang pag-blessing sa imong kinabuhi. Kung bitaw ingon ang verse na to, surely God has appointed the one as well as the other. So tanang nitabo sa imong kinabuhi, maayo man or dili, ang Ginoo din nag-appoint yana. So kung naman po'y dili maayong nitabo sa imong kinabuhi, duol sa Ginoo pangaypasaylo sa imong mga sala. And then pangayo guidance niya. And then kuhaa or pangayua sa Ginoo unsay lesson nga gusto niyang itudlo sa imong kinabuhi. Usahay mo gamit mo ang Ginoo mga tao or mga circumstances, mga problema para pukaon ka sa imong spirituhanong pagkatulog. Basin nakalimot na ka sa Ginoo. Basin nakalimot na ka sa suporta sa iyang buluhaton, sa pagduol sa church, sa pag-participate sa mga ministries. Basin daghan kag nalimtan, labi daghan kag mga saad sa Ginoo imong nalimtan. So duula ang Ginoo. And then pangaypasaylo andam sa mohatag nimo bag-ong sinugdanan ug bag-ong mga panalangin. So usbon ko tanang nahitabo sa imong kinabuhi dili ni tungod kay natsambahan lang. Dunay mensahe gyud ang Ginoo ni ana. So sugod karon hinaut unta nga andam na ka mo hangad sa langit mo ampo sa Ginoo sa pagpangaypasaylo kung na may dili maayong nahitabo or pagpasalamat niya kung do na may maayo nga nahitabo. Higalay igsuon, dili ka malas, gitudluan lang ka sa Ginoo. Ug dili pud ka swerte, gi-bless gyud ka sa Ginoo. Dalay gud ang Dios magampo ta sa katapusan. Ginoo, nagpasalamat mi nini nga kabuntagon sa reminder nga imong gihatag namo Lord. Nga naglihok di ka Ginoo sa tanang aspect sa mong life, maayo man or dili Ginoo. Salamat Lord nga naa ka nga nagpakabanaan namo Ginoo. Sugod karon Ginoo, tudloi mi Lord sa paglingi diha kanimo Ginoo. Pagpasalamat ug pagpangaypasaylo Ginoo sa tanang dili maayong nahitabo sa mong kinabuhi ug pagpangaypasalamat Lord sa mga maayong butang nga ikaw lang di ay Ginoo mong ilhon dili day tungod Lord kay natsambahan ang tanang butang Amahan. Pasaylo mi Amahan sa mga sala nga nabuhat diha kanimo kining tanan among lauman nga mong madawat in Jesus name. Amen.
and amen.